Ison, may gabi. Ani ana sabta aron nga atong ipahayag ang atong doktrina sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kay daghan kayo mga atake nga gusto nga muruad sa atong simbahan. Pan sa dili pa ta magpadayon mga utag padalangin nga sa Ginoo. In nomine Patri, Filii, Spiritus Sancti. Amen. Panginoon, ilayo mo po ninyo sana kami sa lahat ng masama, karamdaman at sakuna. Huwag po ninyong ipahintulot na naming ang puot sa aming mga puso at isipan. Tulungan po ninyo kami na lutasin ang lahat ng pagsubok sa dumating sa aming buhay. At tulungan mo ako, Panginoon, na may pailiwanag kong mabuti ang lahat ng mga turo. Hiniling ko po ito sa pangalan ni Kristo, aming Panginoon. Amen. In nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Saint Michael, the Archangel, defend us in the battle, be a protection against wickedness and sinful devil. May God rebuke him, and we humbly pray. And do the operations of the heavenly host by the power of God, casting out Satan and all evil spirits who prowl about the world, seeking the ruin of souls. Amen. Niata sa si Kristo tinuod gyud nga Dios, apan uban dili mo tuo si Kristo Dios kay tao lamang. Niyang ilang atake, ilang pagtuligsa nato. Si Kristo dili Dios kay siya mingon sa Mateo 26:46, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Muna ilang atake nato. Kini dato na ni na batian sa bisan kinsa nga wa mo tuon Kristo nga Dios. Mauni ilang kanoy nga pangutana. Atake na to nga kitang Katoliko sayop matong doktrina. Yan tutubag. Kining gituwaw ni Kristo dili iyang kaugalingong pulong. Pulong kini sa hari ni Hari David. Sa diyang nag-ampo si Hari David. Salmos 22:1-2. Dili kini pulong ni Kristo kaugalingon yung pulong. Inumdumi anong biyaan man siyang masisa ang mukabiya na to kanamang makasala. Isaya 52:2. Kung ako sabihin sa di Kristo nga biyaan masya, tataw kayo nga kinang pamulong ni Kristo nga Diyos ko nga biyaan mo ko, kita kanang mga makasasala nga biya sa randon nga Diyos. O mo kining gilitok ni Haring David, Salmos 22:2. Angay natong hinuduman nga pag-anhin ni Kristo sa atong kalibutan aron ang pagtubos sa atong mga sala. 1 Pedro 2:24. Dito sa cross gidala ni Kristo diya sa iyang lawas ang tanang mga sala. Si Kristo ang nipasan sa tanang mga sala busa kadtong iyang gipamulong ang ato kadtong nga sala. Isaya 53:12. Unsay busa pasinunggan ko siya uban sa mga bantugan ug gamhanan kay nagpakamatay man siya tapan sa mga kriminal. Ipasaan niya ang sala sa daghang mga tao. Siya ay nagantos puli kanila ug nagampo aron sila pasilon. Unsa di siya nagpasan sa mga sala sa katawhan. Munang iyon siya, Diyos ko munang gibiyaan mo ko. Dito iyang kaugalingon ang pulong tong Haring David. Matugos pagpakasan Haring David, singit Diyos ko nang gibiyaan mo ko. Mao sa digid dito sa tungin si Kristo kay siya may representante natong makasala ngadto sa Dios sa iyang kamatayon sa cross. Munang ingon siya, Diyos ko nganong gibiyaan mo ko. Dili may tabo nga si Kristo biyaan sa Dios tungod kay ang Dios dili mo biya sa mga mataron kundi ang sala mong hinundan sa pagbiya sa Dios. Isaya 52:2. ug si Kristo walay sala. 1:1-3-5. Nasayod kamo na ni Kristo aron pagpasaylo sa itong mga sala ug siya walay sala. Klaro, kaya kayo. Ikaduhang pakutana. Ikaduhang ang supak na to, atake. Si Kristo di o Diyos kay misangpit laing Diyos. 1:17-3. Kini mong ikadawing dayon
nga ang tanan mo ilak kanimo ang bugtong matuod nga Dios. Umingon si Kristo, ayaw ko hikapa kay wala pa ko mubalik sa amahan. Adtua hinuon ang akong amahan, akong nga igsuon, ug sugin nila sila nga muadto ako sa akong amahan, inyong amahan, akong Dios ug inyong Dios. Natiyam ka na, dili gyud si Kristo kay nakisgot siya amahan nga mo iyang Dios. Natutubag mo kini. Juan Kapitulo 17 versikulo 5. Ingon si Kristo, amahan, pasinunggi ako diya sa imong pagkagig-uban kanako sa dungog ug akong giptan apa uban kanimo sa pabuhata ang kalibutan. Busa kun si Kristo tao lang, asa man siya bipuyo nga wala pabanbuhata ang kalibutan. Diin man siya. Diha na siya. Diha sa Juan 20:17. Niyan dagtugan. Usab diha sa iyang kinaya sa pagkatawhanon tungod kay duha ka kiniya ang naa ni Jesus, ang pagkadios ug ang pagkatao. Roma 9:5, Colosas 2:9, Pilipos 2:6. Lain putana. Lain supak. Ang Dios di tao ni anak sa tao. Números 23:19. Usyas 11:9, kay ako Dios man og dili tao. Naklaro kayo nga tao Dios Kristo. Di man anak sa tao. Ni Kristo anak pa sa tao. Di natawag og Dios, muna ilang atake na to. Natutubag. Sa Números 23:19, kung imong tiwason sa pagbasa dili putlon, nagkanayon, dili tao busa, dili mamakak. Nagtugan kini ang Dios dili mamakak. Kung naay namakak, kanaay dili mamakak, tawag na ni mga tao. Nga ang Dios si man makak, kung si Kristo man makak, inundang di mo tao. Si Kristo wala magbaybakak diya siyang baba. 1 Pedro 2:22, 1:3-4. Niya anong tawag ni mga tao. Ang tao mabakakon man. Niya si Kristo man mamakak. Makita ko kayong partos yung pagkapagtulanan ninyo. Kanyang pag-atake na mo, mga Katoliko. Diya sa Osyas 11:9. Husto ang imong gibasa apan ang imong pagsabot, ang imong panabot mo'y dili husto. Kay dili ka makabuot kung ang Dios magpakatao aron pagluwas sa iyang katawan. Juan 18:37. Jesus bitubag, nag-iyon ka nga ako hari. Tungod ini, nataw ako, ubianhi sa kalibutan. Juan 4:2, na nagpahayag nga si Kristo nahimong tao, iya sa Dios, vice versa. Ang mapayag nga si Kristo iya sa taon, si Kristo nahimong tao, iya sa Dios. Ang dili ko pahayag nga si Kristo di wa mahimong tao, kay tao riyon, dili iya sa Dios. Niya sa kalibutan, ang magtudlo nga bakakon, wala mo to nga nahimong tao si Kristo. Anon sa kuno, niya sa kalibutan di ang magatudlo nga bakakon, nga wala mo to nga nahimong tao si Kristo. Nagpasabot kini, dili siya tao. Ito bilangin pagkutana. Si Kristo sinugo lang sa amahan, asa may labaw ang nagsugo o ang sinugo. 10:18, 1:18 o 1:3:16. Ang tutubag. Ang pagsugo na bahin sa duha. Na may pagsugo, na bahin man sa duha ang pagsugo. Ang sa mandatory kuman o supplicatory kuman. Ang sa mandatory kuman. Mandar gyud sama sa kasundalo. Mandar sa official. Muna itong mandatory kuman. Supplicatory kuman. Sugo sa anak ngadto sa iyang amahan. Sugo sa manager ngadto sa iyang buhi. Muna itawag supplicatory kuman. Dili mandatory kuman. Ang itawag kinig mandatory kuman na sama sa gingon ko lagi na opisyal sa sundalo musugo sa ultimo, muna man siya mandatory kuman. Ang supplicatory kuman, itawag kinig sugo nga dang pamalihog. Muna po sa buta na. Dahil ta. Sugo sa anak ngadto sa amahan, supplicatory kuman. Ang Dios kaya na pong atake. Ang Diyos nagpasugo usam. Totoo, ang Diyos nagpasugo po.
Isaiah 45:11, King James Version. Sugo ako ninyo. Ano yun? Sugo ako ninyo. Isaiah 45:11, King James Version. Na kung maingon ng pasugod sa ninyo, nawan na di ay. Muna hindi kong paltos. Munang hinay mo basa. Tutingmayin ninyo Biblia. Dili kay putol-putulo ni inyong pabasa. Basa ang ginata konteks. Sumala sa imong pulong, magdumala ikaw sa akong katawan. Sa akong trono, lamang ako labaw kay kanimo. Genesis 31:40, King James Version. Laing pumunta na ang Diyos na sayod sa tanan, apan si Kristo wala masayod. Sa Mateo 24:36, ang Diyos, ang amahan lamang ni sayod si Kristo wala. Ang tutubag mo kini. Si Kristo diha sa iyang tawhanong kiniya, wala siya masayod. Apan siyang pagka-Diyos, nasayod siya sa tanan. Tungkol kay lagi, si Kristo dumay do kay kiniya. O muli di dawaton, muli di kadawat ang malaing tinuan nini. Kay matupan na, tao Diyos Kristo. Usari kiniya. Muning parudo po sa usa ka obispo niya to na nasalyas pagkakatoliko. Ang ebanghelyo ni San Juan na nagmatuod ini sa Juan 21:17. Nasayod ka sa tanan Ginoo ug kining Ginoo nagisgutan ni San Pedro mao kini ang Dios buhat 10:36. Ang Ginoong gisgutan bakit pabuhat 10:36 ang Ginoo mo ang Dios. Mayong balita sa pagkigdait pinaagi kang Hesus Kristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Roma 10:12. Walay karainan sa mga Hudyo ug dili Hudyo. Ang Dios mao ang ray Ginoo sa tanan. Salmo 4:1. Dios ug Ginoo. Ang Dios mao sad ang Ginoo. Dili sabton nga tungod kay nag-ingon ang magsusulat sa Biblia nga wala masayod. Ingnon na sa pagsabot nga dili Dios. Tungod kay ang Dios wa masayod. Mato pa ni Moses sa Genesis 3:9. Apan ang laki gitawag sa Dios. Gitawag sa Ginoo, hain ka ba? Na ang pagsabot, wasan masayod ang Ginoo. Kay lagi, mato palagi nga. Mamibaw, kuha pa sayod. Di naman tagog Diyos. Niya ang Diyos, nag-ingon man, hain man mo. Hain man ka mo. Hain ka ba? Genesis 3, kapitulo 3, versikulo 9. Busa sayo ang mga pagsabot atong naigsoon. Dahil nga atake, ang Diyos dili kapuyan. Isaiah 40:28-31. Wala ka ba di ay may balo? Ni makadungog nga ang Ginoong Diyos walay katapusan, dili sa maluya ni kapuyan, apan si Jesus ni pahulay kay kapoy. Juan 4:6. Milingkod si Jesus tupad sa tabay kay gikapoy man siya sa iyang panaw. Kung sa inyon si Isaiah 40:28-31, ang Diyos dili kapuyan. Pero nga nung si Jesus ni pungko man kay kapuyan. Sumaas mo basa sa Juan 4:6. Ang tutubag mo kini, Jesus diha sa iyang pagkatao siya kapuyan. Apan siyang pagka-Diyos dili siya kapuyan. Dahil sa Biblia dunay mga pamulong nga kung imong kaugalingon sa pagsabot, mahimong masukwahi sa laing mga bersikulo sa Biblia. Sama sa itong mabasa sa Genesis 3, Hebron 4:10, ang Diyos mipahulay usab. Ang Santa Iglesia nagtuwag nining pinulungan og figure of speech nga kun arthromorphism. Ang pagbati sa magsusulat ingipahid ngadto sa Dios sama sa Isaiah nagbasol ang Ginoo sa pagbuhat niya sa tao. Kini pagbati ni Moses nga dakong kangilad sa sala sa tao apan gipahid niya sa Ginoo kay ang Dios dili magbasol kay dili man siya tao. Numeros 23:9. Muna, mo tawag ni anthropomorphism. Ang pagbati ng sulat, yung gipahid dito sa Diyos. Muna anthropomorphism. Lain kataki. Si Kristo biangkod na siya tao
San Marcos kapitulo 2 verso 10. Ningon si Jesus, karon ipaila ko kaninyo, ng anak sa tao, adway gahom dinhi sa yuta papasilog sala. Gusto kayo ang imong gibasa. Apan huwang karas pagsabot. Ano man, kay sigiyon ko na lagi, nga duha kay kaniya ang nani Kristo. Pag ingon ni Kristo, ang tao makapasyon sila, kayang ko niya, ang makapasyon sila, nagpakatao nga siya. Pero di sabtong na di na siya Diyos. Ano ay gawom din siya sa papasilog sala. Tutubag mo kini. Tiyon ganyang giangkon na siya tao. Tungod kay doktrina man kana sa Santa Iglesia Katolika nga si Kristo Dios ug taong matuod. Niangkon sab si Kristo nga siya Ginoo. O kining Ginoo nga mao ang Dios buhat 10:36, Romano 10:12, Salmo 104:1. Iklaro gid nini ni Jesus diya sa San Lucas 4:12. Ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Sa muna kita diya nga si Kristo dunay kiniya sa pagdios mo nang divine person. Two divine person. Human and divine. Muna nga, wala yung masabti sa pagsuon. Hypostatic union. Lain pagkuta na. Diya San Juan 1:1. Sa hinugdan mo ang pulong, busa si Kristo dili Diyos kay may sinugdan man. O ang Diyos wala may sinugdan. Tubag. Kining bag-o nga translation sa Biblia nining bersikulo dakong sayop kay sa original nga kikopyahan ini ang sa originalis diya sa gitawag og King James version ug sa duay version mao man kini ang masulat San Juan 1:1. The word was in the beginning. Nga sa Biblia pa ang pulong diya na sa sinugdan. Ito pa sayop ang interpretasyon nitong ni mga paghubad karon nga binagong hubad. Kang tiod ang original gihubaran ana nag-ingon man sa Juan 1:1. The word was in the beginning. Nga sabi siya pa ang pulong diya na sa sinugdan. San Juan 1:2 ang pulong uban sa Dios ug ang pulong nga uban sa Dios mo ang Dios ug ang pulong nga mao ang nga mo siya nga mo si Jesus. San Juan 17:37. Lain po na. Apan aman mipaila ba sa pagkadiyos sa iyang anak na si Jesus? Nagpaila. Tubag, 1:5. Kung tuan nato ang pagsaksi sa tao, labi pag tuan nato ang pagsaksi sa Diyos, may tungod siyang anak. Kung samayan ang isaksi, samahan may tungod siyang anak. Hebreanon, kapitulo 9, versikulo 8. Ang say pahayag, San Pablo, Hebreanon 1:8. Bayan siyang anak, minong Diyos, ang imong trono o Diyos, bulungtad hangtod sangturan. Ang Diyos giila siyang anak nga Diyos. Unya kamo dili mo ila, sikin sama mo ikumparar sa Diyos. Muna nakatparat ninyo. Ang Diyos yung ila mas siyang anak nga Diyos, kamo na yung dili. Kay tao lang yun, pagkada kong balitan. Pero sa dilang, di mo man ila. Ang tagag saylo na. San Juan 3:6, ang ginak sa tao, tao manusab. Ang ginak sa Espiritu manusab. Matthew 3:17, ang ginak sa tao, Espiritu. Ang ginak sa tao, tao manusab. Ang ginak sa Espiritu manusab. Si Kristo, anak pa sa tao, anak sa tao. Kaya naman nga ni Bilin Maria. Nagsudob ba siya tawanon kiniya? Diya pinagi ni Bilin Maria. Na si Branon 2:14. Ang anak sa Espiritu. Si Kristo, anak man sa Espiritu. Una kung sa man, tawag mo tao. Nang niingon man ang anak sa Espiritu man usab. Una kung sa man Espiritu. Juan 4:24, ang Diyos Espiritu man. Una ang aming mga tao lang. Pastilan. Matthew 3:17. Ug niya may tingog ikan sa langit nga nag-ingon, kini mong pinangga akong anak, may kalipay nako pag-ayo. Matthew 14:33. Ang mga ituan nga dito sa sakyan misimba kang Isos ug maingon, ikaw mao ang anak sa Dios. Na, sana, ikaw mao ang anak sa Dios. Kung sa ming anak sa Dios, sama ba na to? Dili oy, ang atong pag-anak sinagop kita, pinis kamatayo ni Kristo. Muna nahimot ang igsuon ni Kristo. Sinagop lang ta, di ta, tiyod anak oy, sinagop lang ta. Kaya wa pa ta pagkamati, wa kita karon. Muna nila bitinoon.
1:16, usay sulti. Kay kung mapag-ayo sa Dios ang kalibutan tungod ini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang mutuo kaniya dili mamatay uli makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Ang sa kuno ang mutuo kaniya na daghamay di mutuo sa naman lang na ila pula ang Dios sa mibawa na. San Lucas 9:34-36 samtang nagsulti siya bitaw nga ang usa ka panganod biladong kanila ug nahadlok ang matinuan sa diha nga ang panganod may paytungod kanila unya may tiyog gikan sa langit nga nag-ingon kini maong akong anak nga akong gipili pamatiya ninyo siya. Kinsay pamation? Si Kristo ningon siya tao. Ano ba iyong po si Kristo? Siya Dios. Tuwa po na to. Nga ni mamamuto. Ha? Nga pamation na to siya. San Juan 1:32-34. Laing pataki. Ang mga Hudyo nakapangagpas ba sa pagkadiyos ni Kristo? Apan ang pagkadimanas lang kay di gayud niyang buto. Nakapangagpas ba ang mga Hudyo? Doon natin babasa sa Biblia na ang mga Hudyo nakapangagpas na ang sa pagkadiyos ni Kristo ang pro ang nakapurki lang kay di lang buto. Nakapangagpas eh. Asa-masa San Juan 10:30-33. Dili ka na mo batuon tungod sa maayo ni mong buhat. Apan tungod kay tao ka lang apan nagkapakadiyos ka. Unsa di ay? Gituan na nga si Kristo nagpakadiyos lang kay ang iyang gipakita na Kristo dili lang kay pagkatao. Dili kini Diyos sa kadiyos. Munang jad nagpakadiyos ka. Munang naasilip pagagpas. Munang kay nagtuo man lagi silang nga tao ra gyud. Di man Diyos Kristo sama kituan niya tumingsuon karon. Mo nagibato siya. Busa ang nagbato ni Kristo mo ning mga tao karon dili mo tuo ni Kristo nga Dios. Usa ni mga kaliwat ni kinido. Dili sila kay patay naman niya. Mga bag-o maning tunga. Mo ni kaliwat ka ni. San Juan 5:18. Tunay ni misamot hinuon ang katinguha sa magkaduan sa mga Hudyo sa pagpatay kaniya tungod sangnit dili lamang kay gilapas niya ang balaod sa adong ipapawlay kundi mingon pagyud siya nga ang Dios iyang amahan ug gipakasama niya ang iyang kugilingon sa Dios. Tiyaw mo ka na. Muni, nakapangagpas yun. Pero sao mga di bagi butuo lagi? Parehan ilang magsuon di gid butuo. Pero sao man ang normal ila? Sige lang. Yan po na to na. Lain buta na. Ang Hudyo dili mo tuo nga si Kristo mao ang Mesiyas. At mabasa sa San Juan City, 26:27. Apan inabot si Mesiyas sulay na sayod kung tagadiin siya. Apan kita nasayod tagadiin kinintawan na. Nung nakalitan si Kristo nini. Nakalitan siya eh. Sayod kita nini tawana. Nung nakalitan si Kristo nini. Atong basaw. Kung ang Biblia kay Juan. Juan City. Ani, si payag. Padayon ta. City, Benses, Ben City. Apan ikabot si Mesiyas, walay na sayod kung tagadiin tiya. Apan kitang tanas sayod, tagadiin kintawana. San Juan 11:23-24. Si sumingon kaniya. Mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag. Nabalo ako nga mabanhaw siya sa katapos ng adlaw.
Doon sa may tubag ni Sus. Ining mga tao nga ni sulti nasayod sila. Nga matupa, nasayod kita, hindi kabot si Mesias, walay nasayod tagadiin siya. Apan kita nasibang nasayod tagadiin siya. Sapa, nagtuon sila mga naibaw gini sila. Nga nakailag yun. Mutong usay sulti ni Cristo. Diya sa City 28. Samtang nagtulo si Sulsud sa templo, sa kusog na tingog, ningon siya, nakaila bagyod kamo kanako, ug nasayod ba kamo ug tagadiin ako. Wala ko manis akong kaglingon pag-ut, ang panlakan ako matuod. Wala kamo makailak kaniya, apan ako nakailak kay gikan man ako kaniya. Unya gipada ngani kanako. Naon sa di ko no, nakaila bagyod ko, wag gini makaila. Wa masayod matawag tagadiin siya. Ngano man, kung nakaila ba siya, di siya masulti niya to. Masayod siya, nasayod kita tagadiin siya. Ngano man, kay gituan man siya, na si Cristo Gagalia, anak ni Jose. Ang mga na, tinol bang anak ni Jose? Di man. Muna nga wagin siya kaila. Mamasayod. Apan, nagpakamasayod yun. Na gatuo silang nahibaw yun. Ruwa masayod. Buti nga siya na kaila bukin sa ako. Wow eh. Wow kaila. Wala yun ta. Padayon ta. Lain punta na, ang Diyos di mga kaon. Apan si Kristo may kaon. Lucas 24:40, 41, 1:21-13. Di kaon, kasi Kristo di kaon. Diyos di mo kaon. Oh. Natubag, okay ni. Si Kristo diha sa iyang pagkatao mo kaon siya. Lucas 20:40, kaya sa gunyaw lagi, do'y kiniyangan ni Kristo ang pagka-Diyos o pagkatao. Sa iyang pagkatao mo kaon siya, eh. Nang-Diyos ko ang anak mo siya tao. Lucas 20:40-41. Gisulti niya kini iyang ipakita ang iyang kamot ug tiil. Apan ura gihapon sila motuo. Busa ipangutana sila ni Jesus. Aduna ba kamoy makaon dinhi? Gitagan nila siya usa ka buk hinugbang isda ug gidawat kini ni Jesus ug gikaon. Nagkaon si Jesus. Atong hibaluan nga ang Dios gabanan. Mahimo niya ang tanan, Lucas 1:37. Ang anghel gani nga si Rafael tubit 12:19 sa pagunahuna ninyo nga nagtanaw kamo nga nakanako nga magkaon sa tinuray, wala ako mukaon bisan unsa, mura lamang katog ako nagkaon. Mo sa tong gibuhat Isus. Unsa ingon di? Si anghel, si Rafael nga nakita ang tubit si kaon. Pero unsa ingon? Sa tubit 12:19 sa pagunhuna ninyo nga nagtan-aw kana kamo kanako nga magakaon sa tinuray, wala ako magkaon bisan unsa, mura lamang kadto nga ako nagkaon, wa di mo kaon. Kristo pa nga di man kitao lang. Lain pangutana, may mabasa ba nga si Kristo Espiritu? Dili man tingali mabasa litra por litra, apan adunay atong mabasa ug masabot. Lucas 22:19-20. Di sa katapusang panihapon sa atong Ginoo uban sa iyang mga apostoles, ang Ginoo mingon, pagpikas-pikas sa pan ug gihatag kini ngadto sa iyang matiunan ug mingon, mao kini ang akong lawas, ang itugyan nga gihatag nga na kaninyo. Human sa panihapon gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. O kanila miingon, kining kupa maong bag-ong kasabutan sa Dios. Tiniman-an sa akong dugo ug giula alang kaninyo. Dita po dita pero basa. Masabot. Ang pan maong yang lawas. Magitugyan alang kanato. Muna gitawag og Eucharistia. Diha sa human sa konsagrasyon, may mo ng lawas ni Kristo. Matthew 18:20. Duha o tulo magatigaw sa akong ngalan, ako atua uban kanila. Nga mag-istorya ang tulo asa makita kay Kristo.
Kay espiritu mas Kristo di na makita. Munang Kristo espiritu apan di lang literal po litang atong mabasa pero masabot ang buti pasabot. Kana si Mateo 18:20, duha o tulong magastigom sa kunganan ako ana atuban kanila. Asan kita ni Jesus? Wa man espiritu man. Buhat ni 3:5 sa pag-ingon ni San Pablo sa Damasco. Ug natumba siya ug danungog niya ang tingog nga nagkanayon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Kinsa ka ba Ginoo? Ang tingog mitubag, ako si Jesus nga imong gilutos. 1:20, 1:20. Isa, ako si Jesus nga imong gilutos. Uno Korinto 15:45. Kaya ang kasulatan nag-ingon, ang unang tao nga si Adan gibanhaw, gibuhat sa Dios nga buhi apan ang katapusang Adan mao ang espiritu nga naghatag og kinabuhi. Sa kuno, si Kristo espiritu nga naghatag og kinabuhi. Busa si Kristo espiritu sa. Asang basa 1 Korinto 15:45, 1:4-14 o 1:5-26. Tinubdan sa kinabuhi. Si Kristo ang tinubdan sa kinabuhi. 1:5-26. Lain pangutana, si Jesus wala masayod nga siya Mesiyas. Atong tubag, nasa Lucas 2:49-50. May tubag si Jesus, nganon nangita pa man kamo kanako. Wala ba kamo masayod nga kinanglan anhigid ako sa balay sa kong amahan? Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Diyan, makasabot. Manong makasabot? Kahit siya nang kang amahan na Diyos, di mo minamuto. Muna, wala minamuto ang Mesiyas ni siya. Muna yung Mesiyas. 1:20-21. Ingon na ipadala ako sa man, ako sa magpadala kaninyo. O niya, o kinsa man kining ipadala. Ang ipadala mao ang Mesiyas. 1:20-21. 1:4-24-26. Mingon kaniya ang babae. Nasayod ako nga moani ang Mesiyas. Nga gitanlag Kristo. Si Jesus mitubag, ako mo siya nga nagsulti kanimo. Natugan ni Jesus na siya, mao Mesiyas. 1:11, Kapitulo 26:27. Kung tanang nagtuo ka nako, dili gid mamatay. Mituo ka ba nini? Kung siya mitubag, oo Ginoo, nagtuo ako na ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios, nga moani sa kalibutan. Mutsa, ang mga tinunang mituo gyud nga si Kristo mao ang Mesiyas nga moani sa kalibutan. 1:8-23-24. 1 Kapitulo 8, versikulo 23. Versikulo 23-24. Diyos mitubag, kamo taga dinhi sa yuta. Apan ako gikan sa langit. Kamo taga dinhi sa kalibutan, apan ako dili taga dinhi. Natiyaw man ako, tao lang siya. Di mo di siya puyo. Klaro kayo, nga masabot ang pasabot. Klaro kayo nga masabot ang ipasabot. Siya itat taglibutan. Asang basa? 1:24-30, buat di City 3. Ang amahan may mga anghel. Si Kristo wabasab. Naasay mga anghel si Kristo. Si Kristo at doon na usab. Exodus Kapitulo 32, versikulo 31. Ang anak na si Jesus adunay mga anghel. Pindag 22:16. Si Kristo may anak po. Doon na po dito ang anak. Si Jesus ang anak adunay mga anghel. Pindag 22:16. Ang amahan bato. Si Jesus gitawag usab og bato. Gitawag usab og bato Deuteronomio 32:18, Isaias 26:4. Si Ginoong Jesus gitawag usab og bato. 1 Korinto Kapitulo 10, versikulo 4. Nanginom sila sa tubig espirituhanon, kay nanginom man sila gikan sa espirituhanong bato, na mikuyog kanila ug katong batoha mo si Kristo. Na pareha sila. Ang man nagbato, Kristo gitawag og bato. Nya inon nimo tao. Pastilan. 1 Pedro 2:6-8. Ang batong gisalikoy sa magpanday na matud-an ng mauli ay ang labing importanteng bato. San Marcos 12:10.
Isikwes sa mga tao, mga dawata, muni ang bato ay ang importante kayo. Isikwes sa mga tao, mao day kinimportanteng bato. Muni gibot sa mga Hudiyo, isikwes. Mao sa mga tao kung nagsikwes ni Kristo. Una sa di, tawa na. Kaliwak niya lagi, ganito. Padayon ta. Ang mga Apostoles wala pamukunsad ang Espiritu Santo. Mila ba sila nga si Kristo tao lang? Ang tubag mo gani. Ang mga Apostoles wala pamukunsad ang Espiritu Santo. Mila ni Jesus sa tawhanong sukdanan. 2 Corintios 5:16. Apa sa niyang nadawat kanila ang Espiritu Santo 1:20. Mila na nga si Kristo Dios usab. So, 20:28. Ingon si Tomas, Ginoo ko ug Dios ko. Apan sa wala pa si Tomas makadawat sa Espiritu Santo, tawhanon ra gayud ang iyang pag-ila ni Kristo. 1:1-44-45. Naimputa na, amahan makabuhi og patay kay wala may dili mahimo sa Dios. Si Jesus makabuhi ibaw sa patay. Ato tubag mo kini. Matod pa ni Jesus, akong amahan usara. 1:30. Kung makabuhi ang amahan og patay, si Jesus makabuhi usab. Asa basa? Ingon si Kristo San Juan 10:18. Walay makimo pagpatay kanako, magpakamatay ko sa akong kaugalingon kung pagbuot. May gahom ako sa pag-adat sa kinabuhi o may gahom usab ako sa pagbawi niini. Asa basa? 1:18. Sa Lucas 8:50-55, nag-ingon sa bili ang anak ni Jairo nga patay na sa pag-abot ni Jesus apan gihatagan ni Jesus og kinabuhi. Gibuhi ni Jesus ang patay ang anak ni Jairo. Asa basa? Lucas 8:50-55. Si San Lazaro nga dugay na namatay, gihatagan ni Jesus og kinabuhi. Asa basa? San Juan kapitulo 11:32-44. Naimputa na. Nga nang gisilikoy man Jesus. Nga nang gisilikoy man Jesus sa mga Hudiyo. O sa itubag, ang tutubag mo kini. Kaya gisilikoy man Jesus sa mga Hudiyo, waman tawata siya. Ang tutubag mo kini. Tuon kay Jesus, may pasaylaw sala. Lucas 5:21-20. Marcos 12:10. Walay tao nga magpasaylaw sala kundi ang Dios lamang. Tungod sa pagsupak ni Kristo sa adlaw papulay nga Sabado 1:16-19. 1:5-19 ug 1:37. Ang kay alang sa mga Hudiyo si Kristo dili Dios. 1:5-18. Misamot ang tingwa sa mga Hudiyo sa pagpatay sa mga Hudiyo. Misamot ang tingwa sa pagpatay sa mga Hudiyo ni Jesus kay wala lamang lapasa ang adang ipapulay kundi giingon pagit siya na ang Dios iyang amahan. Gipakasama niya iyang kaugalingon sa Dios. Ngunang gusto gud nga patyon si Jesus. Kaya nga man nagpakadiyos siya. Niya para nila blasphemy man ni. Mora po ni gibuhat ng matumang suodron. Nga di mo Kristo sa Dios o kita gihimot ang blasphemy. Kita ko ni blasphemy kay ganong ningon ang Dios kay Kristo. Mao sa ning makaliwat niya. Yan to. Lagi lang. Padayon ta. Kabuton sa Dios nga mamatay gayud ang Mesiyas. Ang bugtong anak sa Dios. 1:3-16. Diya sa pagkatao ni Jesus, siya namatay. Tungod kay duha man kakiniya ang Mesiyas, ang pagkadios ug ang pagkatao. Romas 9:5, Kulos 2:9, Juan 18:35-37. Kay unsaon sa pagluwas sa katawhang makasasala kundi siya mamatay nga ang islukat niya kanato mauman ang iyang bilidong dugo ug tubig. Juan 5:6. Ang mianhi mao si Jesus nga Kristo o mailan ang iyang pag-ani pinagi sa tubig sa pagbunyag kaniya ug sa dugo sa pagkamatay niya ug dili sa tubig lamang kundi sa tubig ug sa dugo. Na unsaon man why tekro suwa pa mo ani si Kristo. Ingon nga ang amahan mao ang tiblan sa kinabuhi. Giusab niya ang iyang anak
nga tinubdan sa kinabuhi ug iyang gistagan ang iyang anak sa katungod sa pagsilot kay siya mao man ang anak sa tao. Unsa gid? Unsa hinungdan nga siya bigatagan sa katungod sa pagsilot kay siya man ang anak sa tao. Una, padayon ta. Ang Diyos hindi makak, numeros 23 GB, aban si Kristo na makak. Ang city of Tulis, dili muadto sa pangilin. Kamulang, apan diyang nakalakaw ng tinunan, miadto sa siya, sa pangilin. Busa, makak yun, makak si Kristo. Ngayon, Kristo di ko ba to? Pero, yadto di ay. Asang basa? San Juan Capital City, versikulo 8, 10. Tubag, si Kristo dili makak, 1 Pedro 2:22. 1:3-4. Nasuyod kamo nga miyani si Kristo aros pagpasalo sa atong pagpasaylo sa atong mga sala. Nga siya walay sala. Og nakita na ibalo kita ang pagpamakak sala. Sumala sa atong mabasa sa Exodus 20:16, Exodus 23:7. Kining tekstuha dunay buot ipasabot sa atong Ginoong Hesus sa pagsulti niya nga dili siya moadto sa pangilin. Ang buot niyang ipasabot nga dili siya moadto nga magkauban sila sa iyang mga tinuan. Tungod kay kung mag-uban kaniya ang mga tinuan, dahil irang mamatikdan sa mga Diyo nga nangita kaniya. Ang buot niyang ipasabot nga dili siya moadto nga magkuyog sila. Doon na siya reservation siyang pagpamulong. Itawag kini og hermeneutics og amphibology. Ang itawag kini amphibology, figure of speech. Pero wala gini ka, wala sila gani kay baoning. Figure of speech kay patuloy lang nang nagbasa niya mo sabot, awag iti may mo anak. Ilam po na. Una kay kuban ko sila, may ilanda yun. Magkuyog sila mga tinuan ni Jesus, mag-ilanda yun. Dakpan si Jesus. Niya di pan siya magkuyog padakop. Kaya pang mahuman ang iyang misyon. Matawag ba og Antikristo katong dili mo tuo nga pagkadiyos ni Kristo? Kini pangutana mo'y grabe ni pangutana. Matawag ba og Antikristo katong dili mo tuo sa pagkadiyos ni Kristo? Matod pa San Juan, dili ako, ingon San Juan. 2 Juan 7:11 ug 1 Corinto 12:3. 1 Juan 2:18-23, King James Version. Basahan na, di na ko na, kamuli basa. Ano may mabasa sa Biblia? Ano may mabasa sa Biblia nga si Jesus ningon nga siya Dios? Tubag. Ang pagkadili mabasa litra por litra sa Biblia dili barahan. Aros pamatuod nga ang pagdipamatuod tinuod. Sa Isaias 9:44-6. Gipanagna ni Propeta Isaias mao kini. Ang giingon sa Ginoo ang hari nga tigpanlipod sa Israel. Ang Ginoo nga labing gamhanan, ako maong sinugdan ug ang katapusan. Isaias 48:12, ako maong Dios, ang sinugdan ug ang katapusan. Sunod na tubag, ipinadayag 21:6. Ug mingon siya kanako, natapos na ang tanan, ako ang Alpha ug ang Omega, ang sinugdan ug ang katapusan. Ang iwawo hatagan kong tubig nga walay bayad, gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Ang mudaog makadawat niini gikan kanako, kay ako mayang Dios ug siya maakong anak. O di Ginoong Kristo, ako maiyang Dios ug siya maakong anak. Asa mabasa? Pinadayag 21:6 ngadto sige. Sa Lucas 4:6-8. Jesus bitubag, ayaw tintala ang Ginoong imong Dios. Yaki sa may dito sa pagtintang sa yawa, si Kristo Roman, kung ganyawa. Niya nga na yung siya ay titalang Ginoong imong Dios. Kaya may gitintal. Si Kristo man, di dayag kayo masabot. Na gitawag, ilaga, Dios si Kristo. Astilan. Pertigil. Lukas 8:39. Di pagula ni Jesus ang yawa, ang mga yawa, nagituwag og panon. Ug ang tao nagihigulaan sa yawa, mihangyo kang Jesus. Pakuyuga ako uban. Pakuyuga ako apan ningon si Jesus.
kaniya pauli sa inyo ug isugilon ang gibuhat sa Dios kaniyo. Kismet kayo niya. Jesus, unsay giingon? Isugilon ang gibuhat sa Dios kaninyo. Niainon ni mo tao, naon sa mga tao mo tarong magbasa sa Biblia sabtag maayo. 1:13 Matthew 14. Kamo nagtawag ka na kung magtutudlo ug Ginoo. Gusto ka na kay mauman ka na ako. Unsa kuno? Niingos kito, gusto ka na kay mauman ka na ako. Gitawag og Ginoo. Unsa man ning Ginoo? Buhat 10:36. Dios mo na. Salmo 104:1. Dios mo na. Ginoo og Dios. Bida. Klaro kayo. Kung ako nga inyong Ginoo magtutudo, naghugas yung matiil, pag hinugas sa'yo, sab ka mo. Asang basa, 1:13. Magkamulag tawag ka na kung magtutudo o Ginoo, o gusto ka na kay mauman ka na ako. Klaro na. Ang Diyos Aman, lain po na, ang Diyos Aman, labing gamhanan, Malikas 3:5, Malikas 4:1. Ang anak sa Diyos nga si Jesus, labing hamanan, Lukas 9:6, Salmos 19:9. Himon ko siyang akong panganayng anak, nga lalaki ang labing gamhanan, ug kinsaman kining panganayng anak. Dili ba mauman kini si Jesus, sumala sa Roma 8:29. Klaro na yan. Lalaking labing gamhanan. Labing gamhanan, usab. Manak. Malikas 3:1. Mino akong sinugo. Pag-andam sa dalan, nga akong yagian. Ako ang gianan. Ang mag-uban, ang mag-andam sa dalan, mo San Juan. 1:22-26. 1:8-56. Ang Ginoo ay puta na. Ang Ginoo nga atong mabasa sa Biblia mao ang Ginoo nga dapat usab kanato sama sa Ginoo. Ginoong Jose, Ginoong Talpulano. Muna Ginoo mo nagdapat para nato ni. Kita karon. Hoy, inay kabigsuon. Basay ko sa Biblia ba? Nga na gitawag og Ginoo. Nga diya sa Biblia nga sila sumusit, sila mga propeta na gitawag og Ginoo. Niya Kapitan Z ang gigamit. May tagay ko na kubi, katag ba mo? Pasagad mo na yung taon mo Excuse me. Tubag, ang pagtawag mo Ginoo nga gigamit sa magsusulat sa Biblia ngadto kang Jesus mao ang Ginoo nga Dios. Buhat 10:36 nasayod kamo nga padala niya ang ngadto sa katawan sa Israel. Katawan sa Israel. Pilika. Katawan sa Israel ang mensahe sa may balita. Sa pagidait, pinagi kang Hesus Kristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Unsa kuno si Kristo ang Ginoo sa tanan? Roma 10:12, walay kalainan sa Hudiyo ug dili Hudiyo. Ang Dios mao ray Ginoo sa tanan. Nya unsa man ni? Ang Dios mao may Ginoo sa tanan, ni Kristo Ginoo mas tanan. Una inon lang mo tao. Oy, nagpasabot ka nga sa pagkadis sa Kristo. Lucas 5:8, pagkakita ni San Pedro, sakit na itabo, miluhod siya ug miingon, palayo ka na ko, Ginoo, kay makasala ako. Na unsang adresan niya, Ginoo, ang isutan. Na unsang man ginawa, muning Dios. Pinag 4:11, ang among Ginoo ug Dios. Unsa kuno? Ang among Ginoo ug Dios, angay kang daygon ug pasinunggan ug mudawat sa gahom. O kining pagpamulunga dili kini ang gipasabot ang amahan, kay ang amahan dili kinanglan padawaton sa gahong, kay siya man ang tanang binuhat. Dito bang ibaratan mo si Jesus? Salmos 33:12, bulahan ang nasod kansang Dios mao ang Ginoo. Nakatum nga nasod nga ang Dios mao ang Ginoo, bulahan. Pero katong lugar, katong nga dapit nga nag-ila nga ang Dios dili Ginoo, o dili si Kristo dili Dios, amo to. Magyud alao to. Dito mabulahan. Kaya sumigi yun dali. Bulahan ang nasod kansang Dios mao Ginoo. Na katong di mo ila na unsa may tabo magguba ang nasod.
maguba. Sama sa panimalay, nga magkabugag-bugag yun. Basta way pag-ila. Sama ni karong atong igsuon kang mamilahan ni Kristo nga Dios. Nagbugag-bugag nagsugod. Naging lain na. Lucas 2:10. Kay karong gabiuna na tao sa lungsod ni David ang inyong maluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Si Kristo mao ang Ginoo. Lain po na, amahan, mabuhi patay. Ang amahan, makabuhi o patay, kay wala may dili mahimo sa Dios. Jesus makabuhi o patay. Si Ginoong Isus makabuhi usab. 1:18. Walay nabalik na. Tapos na, huwag dagang salamat. Napilain. Dia paday. Dia paday. Ipay tungutan na atong tubagon. O kinsa maning gitawag og Antikristo sa Biblia. Diha sa Biblia dunay atong mabasa nga kini mao ang mga Antikristo. 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 3 ngadto 4. Ayaw mo palimbong ni bisan kinsa kay ang maong adlaw di moabot kun dili sa di pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios ug sa dili pamutungha ang mga taong yumanon nga gitagana sa impierno. Supako niya ang tanan ng gipaka Dios ug ang gipakabalaan sa tao. Mao ni siya nga may gahom ni Satanas ug naghimo sa tanang matang sa milagro ug buhat nga katingalahan. Ang sadi ko no, maghimo po mga tingalahang mga buhat niya. Supako niya ang gipaka Dios sa tao ug gipakabalaan sa tao. Supako niya mga santos supak mo ni mga yawanon nakisa maron nagsupak ni mga santos. Kamo na hibaw na. 1:42 kapitulo 4 bersikulo 2 hanggang 3. Maninyo kung ang maong espiritu iya ba sa Dios. Pinagin ini ang nagpahayag nga si Kristo na himong tao iya sa Dios. Apan ang dili iya sa Dios. Ang maong espiritu iya sa kaaway ni Kristo. So, wa mo tuo nga si Kristo na himong tao iya sa kaaway na ni Kristo. 1:2-22-23. Nan kinsa man ang bakakon. Yan kinsa man ang bakakon o sa kapuntana. Ang bakakon o kadtong nag-ingon nga si Jesus dili mo ang Kristo. Siya ang kaaway ni Kristo kay gisalikway maniya ang amahan ug ang anak. 1:1 aniya karon sa kalibutan ang daghang magtutudlo nga bakakon nga wala mo tuo nga nahimong tao si Kristo. Mao kini sila ang nabilimbungon ug ang kaaway ni Kristo. 1 Korinto 12:13 kinahanglan nga may baluan ninyo nga ang tao nga gimanduan sa espiritu dili makatunglo kang Hesus ug walay makasugid nga si Jesus mao ang Ginoo. Walay espiritu muna yung matawa na di makasugid nga si Jesus mao ang Ginoo. 2 Korinto 3:14 gitakupan nila ang ilang mga salabutan unsa di kuno gitakupan nila ang ilang mga salabutan ug hangtod niining adlaw ang ilang mga salabutan gitaktapan gyapon sa mong taptap samtang magbasa sila sa basahon sa daang kasabutan. Magkuha lamang ang mga taptap kung ang tao may usa kang Kristo ug bisan karon inigbasa nila sa balaod ni Moses gitaptapan gyapon ang ilang salabutan. Unsa to? Gitaptapan ang ilang salabutan. Namo na ang di gid makadawat. San Pablo nagtugan nga si Kristo Dios. Galacia 1:11. Mga igsoon tuguti ako pagsulti kaninyo. Ninya ang ebanghelyo akong giwali kaninyo dili minugda og tao. Sa bersikulo 12 wala kini madawat kang bisan kinsa may nagtudlo nini kanako kundili gipadayag kini kanako ni Kristo. Ang sagingon San Pablo sa Galacia 1:11 mga igsoon tuguti ako pagsulti kaniyon ini ang ebanghelyong akong giwali kaniyo dili mugna sa tao. Unsa dili tao nga mugna. Unsa day kuno mugna ini? 12 wala ko kini madawat bisan
kang kinsa. Bisan kang kinsa, way nagtudo ni kanako, kundi di pa diya kini kanako ni Hesus Kristo. Unsa di kano? Si Kristo, di kay tao lang. Basta klaro kayo. Dili mugna sa tao. Kisa mi ko ni Kristo man. Prove nga si Kristo di kay tao lang, kundi Dios. Mangutana, si Kristo may pahayag ba nga dili lang kay tao lang siya? Na, asang basa, Lucas, kapitulo 20, versikulo 41 hanggang 44. Usbon ko, atong basa San Lucas 20, kapitulo 3, versikulo 41 hanggang 44. Si sumingon kanila, nganong giingon man nga ang Mesiyas kaliwat ni David? Nga si David mismo ingon man diha sa mga salmo, Ginoo ingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo. 44, kung si David mitawag kaniya og Ginoo, unsa man si Mesiyas pagkahimong kaliwat, pagkahimong anak ni David? Na, unsa may pahayagan na, di ba nagtug-an man ka na nga si Kristo di kay tao lang? Na, klaro kay na. Haus mo pagbasa, Lucas 20, kapitulo 20, versikulo 41, nga 44. Jesus ingon kanila, nganong giingon man nga ang Mesiyas, si Kristohan mo tanaan niya, nganong ingon man si Jesus, nganong ingon man sila, ingon si Kristo. Giingon man nga ang Mesiyas kaliwat ni David, nga si David mismo miingon man diya sa mga salmo, Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo. Versikulo 44, kung si David mitawag kaniya og Ginoo, unsaon man si Mesiyas pagkahimong anak ni David? Klaro kayo, lagi kayo. Sa tapadila kay tao lagi ba? Naipunta na, ang amado na bugtong anak, apan si Kristo walay anak, ug ang amahan walay apo. Tubag, ang amahan doon ay bugtong anak, di sa pagpakatao ni Kristo. Kay si Kristo mauman ang kaduhang persona di aso sa Diyos. Si Jesus sa dinipa sa kalibutan, mitawag og anak, Mateo 9:22. Miningi si Jesus kung nakita ang babae, ug mingon siya, ayaw kandok anak. Busi si Kristo, adunay anak, gitawag niya babae og anak. Ang pag-ingon nga ang amahan walay apo, mao kining panguna-una sa mga tao nga hilig sa kalibutanon. Kay kining una-una man sa tao ni sa kalibutanon. Kay ang Dios dili tao, busa nganong mangutana man ka mag-apo. Ug kini atong masabot na ikaw adunay pagtuo nga ang Dios tao. Kay kun wala ka pay pagtuo, dili unta ikaw makapangutana nga mag-apo. Klaro kayo? Biyong kang mutan mag-apo, manibong mo ka ang Diyos di tao. Kamurgi nag-iunay og daot yung kagalingon. Ora itong isuon sa katapusan, ulang salamat sa inyong pagtanaw o ginatunta nga subscribe niya, i-click dayon likes, subscribe, and share. Salamat ang gabi kinututanan. St. Michael the Angel, in the name of the Father, Son, and the Spirit. Amen. St. Michael the Angel, St. Michael the Angel, with us the battle be a protection and raise wickedness and snares will devil. May God rebuke him and we humbly pray. And do the operation of devil host by the power of God. Cast into Satan and all devil spirits who prowl about the world seeking the rid of souls. Amen. In the name of the Father, Spirit, Spiritus Sancti. Salamat tigsoon o may gabi katuntanan.